Doble ang pagpangandam karon sa Cagayan de Oro City LGU sa Rio de Oro Boulevard kung asa ipahigayon ang grand opening sa Higalaay Festival 2024. Kapulisan, plantsado na matud pa ang ipatumang seguridad. Ano ang report? Doble pagpangandam sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City sa Rio de Oro Boulevard alang sa grand opening sa Higalaay Festival 2024 nga ipahigayon adlong Biyernes, Agosto 2. Kini ang timaan nga magsugod na ang month-long celebration sa Higalaay Festival 2024 kung asa nagkaniyang aktibidad ang angay atangan. Pipila sa mga core event ang Agro Fair and Garden Show, Cagayan International Dragon Boat Fiesta Race, Fiesta sa Barrio, Higalaay Pyro Musical Fireworks Competition, Miss Cagayan de Oro, 13th Mindanao Fashion Summit, Civic Military Parade and Float Competition o Religious and Fluvial Parade ni Senior San Agustin nga patron sa syudad. Gawa sa mga core events, aduna sa major, minor o parallel events nga ipahigayon sa nagkadayang lugar sa syudad, subay gyapon sa kapistahan. Alang sa Cagayan de Oro City Police, plansado na ang security measures nga ipatuman. Kung iunta sa figure na atong i-deploy, it depends upon the security the events nga ginahimo. So magbalik kita una to nga natay 13 ka major events, natay kato na yung minor o katong mga parallel events nato. So atong personahe ato lang gina-divide po, maximize nato ang personahe nato uban sa atong augmentation nato. Pahimangno sa kapulisan sa mga mutambong sa mga aktibidad nga likayan ang pagdala og mamahalong gamit aron malikay sa mga tawong adunay daotang laraw. Kung adunay mamatikdan sab ng mga kadudahang lihok, gilayon makigkoordinar sa otoridad. Kauban si Jaybird pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao